ang atong mithi nga karong adlaw hatagan gyud nato og mapadayunon nga pagampo, mapadayunon nga pagsuporta, mapadayunon pagpalawom sa atong tahas niining kalibutana nga kita dili lamang maoy mga yuta nga nakadawat sa mga liso diha sa gisabod sa Ginoo, kundili usab kita anaa sa lantaw nga magapalahutay nga mutubo kining liso nga diha sa atong ebanghelyo karon gihulagway ni Kristo gamay nga liso, pero kung kini mutubo o kini mudako na, kini mahimong usa ka dako nga tanom nga diin gani ang mga langgam makasalag niini. Nga dili kita mawad-an sa paglaom nga kining lisuha mutubo gyud. No, mutubo gyud. Kay ngano naa kini sama sa usa ka patubo sa pan nga bisag unsa kagamay apan kung isagol sa harina mo ulbo mudako gyud ang maong minasa tungod lamang ni ana. Muna mga kaigsunan nga ninhinindot atong pamalandungan ang mga liso sa bukasyon nga gisabod sa Dios matag karon ug unya diha sa atong kinabuhi. God never stops to call us even if we are sinners. Tanawa ang atong unang pagbasa. Perting ninduta, no? O climax na unta sa pagkapiniling katawhan sa Dios kay katagan na sila og balaod sa Dios nga ilang tumanon ang Ten Commandments, bit-bit na ni Moises, pero pag-abot ni Moises ito, Jesus palpakins. Kay ang mga tao tuan na pod sa Diyos. Kana mga kaigsunan, ang dakong sa katawhan. Apan taliwala nini na kaghapon ang pasaylo sa Diyos. Naaghapon ang pagtugot sa Diyos. Nga mingon si Moises nga iya ganing gitan-aw nga kung imong papaso ning mga tawhana ni unaha pagpapas ang akong ngalan kay isip leader palpak ko. Isip amahan sa dakong panon pakyas ko. Pero naa ang kaluoy sa Dios. Usa ka ti mailhan nga diin kining maong sambingay nga atong nadungog. Dili lang istorya ni Kristo kundili kamatuuran sa kinabuhi sa katawhan diha sa atong pag-ila, diha sa atong paghigugma o pagsunod sa Dios. Busa importante nga kining bukasyon mga igsuon ato yung amumahon. Ginaingon, family is the seedbed of vocation. Mao nay tema karong tuiga o niaging tuig sa Vocation Month, seedbed of vocation. Luyunganan, no? Ang matag pamilya mo'y tanumanan sa maong binhi liso sa mustasa. Nga atong lantawon, nga ang atong papel di ay isip pamilya, isip katilingban, mo'y magpatubo sa maong liso. Nakadungog ko nga na ay nireklamo nga, Father, wa man siguro gidungog ang atong pag-ampo sa bukasyon, Father. Ngano man, kay kanunay man yun na, many are called, but few are chosen. Si Father Ivan, iyang istorya sa bukasyon, uban sa seminaryo, ako istorya sa bukasyon, uban sa seminaryo, ang mga madre diri sa mga formations, mauga pang istorya. Magsugod og daghan. Pila raman. Pudyot raman. Jutay raman ang nagpari.
Kung tanawon pwede siya sa lantaw, diha sa mga eskwelahan, alkansi oy, bankrupt yun. Nga naman, magsukod ka sa 55 kabuok, o ang ni pare, mayo na lang na 5. Niya kung ingana, ang dagan, makadiscourage. Niya napay maingon nga, niya napay uban magpari pa dem. No? Pari naman unta, ni gawas pag yun. Pari naman unta, makaalagad naman, namatay pag yun. Kasi natian, nga usahay sa atong parokya, makadiscourage. Lagi mga igsoon, tinuod ako mismo, ma-discourage oy. Kung tan-awon ako, nga ako ang gidependihan sa katason, sa liso, sa mustasa nga nitubo. No, it is God's gift. Our rule, ang atong papel, pag-amuma lang, nining maong gasa, nga gitanom sa Ginoo. Bisag unsa kagamay ning liso. Mo naman nag-white klaro ng atong mga naong sa atong seminarista, Father, oy. Mga naong manig mga playboy. Father, oy, sus, kana pala, seminarista na. No, ba, tagmapari ba na, no? Oh, ano man, no? Bright pa may iro anak pa dem. Daghan kay kita ug mga gitan-aw nga sukdanan aron pagtan-aw sa katapusan. Dili mao. Ang atong parable, ang atong sambingay mga di mao. Ngano man ang bukasyon gasa sa Ginoo. Ang ato nga papel mao ang pagsuporta nga kini motubo. Usa sa mga kabalaka ginikanan sa akong papa o tatay sa una pagsud na ko og seminaryo. Kay lagi kini pong mga tao maguna-una man basta musud og seminaryo, pari na, magpari na gyud na. Mapari na gyud na. Mapaoy. Unsa man ang seminary? Ang seminary, no, mao ang lugar diin pinaagi sa formasyon matino, maklaro ang tawag sa Dios diha kanila. Pero kanila ging huna-huna nga basta musud na kag seminaryo, niya labi nagsutanahan na ka, awa na bay. Unya ang ingon sa akong tatay pinasekreto do. Tawag niya sa ako, intimately, dili man bubong, do man do. Musud kag seminaryo do. Wa na ko'y liwat do. Niya do, sigurado ka mapari ka musud kag seminaryo. Nang ngatay, usa ka timailhan nga siguro, tingali siguro mapari dyo ko. Ayaw ka goltay, kay bugo kog mat. Bugo kog mat nya teacher man akong tatay. Ako ra agi og komedya nga naay mga timailhan. Ug diha sa mga timailhan atong dasigon ato nga atagan og pagsuporta aron ang maong liso mutubo. Mga kaigsunan usahay, di ta mo tuo og sambingay ni Kristo. Ang atong gusto maghimot ang atong sambingay sa kinabuhi. Gusto nato nga i-transplant nga dako na. Kay sure nang mutuboy. Kung gusto nato nga Lord, kung tawgon magyud ning imong akong anak Lord, sigurado Lord ha. Kay mauwaw ta oy. Mao po siguro ning mga ginikanan. Dugay namin ang imbitar ani pero salamat sa inyong presensya ron. No? Nga dali na. No? Ampo ta dasigo nato ang matag-usa nato nga diha sa atong pagtan-aw o pagsuporta ni itong mga seminarista natay katambayayong usay maulaw. Ngano man di pa noon madayon ng akong anak.
kadakong uwaw. Uwaw ba din na? Ayaw ka uwaw. Nga naman, ginikanan, pasalamati ang Diyos nga naa diha sa imong pamilya ang liso. Kung kining maong liso na tino nga dili sa pagkapari o pagkamadre, ayaw kagol. Kay nga naman, the first vocation that we have, the universal vocation that we have is to live a life of holiness. Siguro, di man mapari, di man mamadre, apon balaan. Di ka malipay ni ana. Dako na kayo ka na. Nagasa sa Diyos. Muna, mga parokyano, dili ta mundang sa pag-ampo nini. No? Let us give importance to the vocation, the seed of vocation that God has spread to our parish. Nga diha sa mga bukasyon. Lord, ikaw manay nagsabod. Lord, ikaw may nagtawag o nagpili. Lord, ania kami, imong katawhan, andam nga mubulig sa unsa man ang imong kabubuton. What a beautiful parish if we can have that. Kini ang atong gimithi. Mauni nga karong adlaw manguli sunod adlaw no, mubalik naman na sila sa seminaryo. Gihimo natong espesyal nga panagtigom karon. Dili aron nga mubukad ang mga atay nining mga bataan no? No? Ilhan ako sa katilingban, no? Dili na mao. Aron unta atong isaulog ang mga bunga sa ginagmay nga pag-ampo, makanunayon nga pangaliya sa Ginoo nga wa gyud ay nagpakabuta og bungol ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Vocation in this parish, sisters and brothers, I tell you, is growing. And we should be happy to celebrate and to thank God for that. But remember, it is not only enough. Daghan pa ang mga gisabod nga mga binhi. No? Daghan pang gisabod nga mga binhi nga usahay namatay na lang. Nganuman tungod kay una sa tanan way suporta sa pamilya. Na ay mabati nga ang iyang anak no, murag nagaaktibo na diha sa simbahan. Unsa may gihimos gini kanan? Kasabaan naman noon. Sige lang kag ana ng simbahan, unya imong sungay taas na kaayo, no? Simbahan. Puyo panglaba. Na silhigon, na hugason. Hala, sige. No? Oh, unsa may gusto nimo? Kanang imong anak mo dako ngadto sa mall. Di ba? Mao nang usahay mamatay in town. No? Daghang mga pamilya, mga parokyano, supportive kayo sa campaign for vocation. Pero may nga, kana siya padero, musudog seminaryo, kanat kato siya, magmadri daw na siya, kanipod siya, no? Gusto daw na siya nga magpari. Nya ang imong apo, ayaw na hilabti. Why tinud-anay? Ayaw ko i-appeal. I am just supporting. Unya, kung gitam na, no? Mga igsuon, dili nato ikumpiyansa ang misteryo sa pagsabot sa Dios sa mga liso sa bukasyon nihining atong parokya. And I said, God continues to sow. Kita ba nagpadayon sa pagmasa sa patubo ug harina diha sa atong pamilya, diha sa atong katilingban? Pila pa man
ka mga pamilya karon nga conscious about vocation. No? Daghang pamilya karon conscious dili sa vocation kundi sa profession. Profession. Ay, ikaw dong ayaw pagpari dong. Ano man, sayang ng imong utok. Sa tanaw na mo sa mga pari, bugo. Tanawan ni duha diri, bright kayo. No? Ayaw hatagi ang Dios o kanang salin o basura, ihatag kaniya ang pinaka. Mao na tinuod. Ngano man, kay ang mga pamilya gusto lamang sa profesyon o bahala na o mamatay ng bukasyon. Pero kanang profesyon, asa man na magdala nato. Dinhilang nining kalibutan na. Ang bukasyon, magdala nato ngadto sa kinabuhing way katapusan. Busa, mga ginikanan, focus to the vocation because vocation is primary and the profession will just support the vocation. Amen? Tanawag yun mga ginikanan. Tanawag yun sa inyo pagtabang, pagpili sa banhunon o asawhunon sa inyong mga anak. Day. Ayaw po na pili aday. Uy, gano'n man. Di man na kasuro. Naong anak day. Dili kasuro San Pedro. Uy. Buutan man naman. Ay, di na malungag ng buutan. May paday. No? Muadto ka sa internet. Mangita kag apam. Kana, daghan pa tayo madawdaw nga dalar sana. Bisan ang bukasyon, himuo na lang nga profesyon. We dilute the gift of God to us. Mao nga importante di ay. Nga ayaw lang mo ampo nga mudaghan ang pari o madre. Mudaghan pud ang mga pamilya nga mahimo nga mupuyo gayud sa bukasyon nga tawag sa Dios diha kanila. Likon pod unta ang mga magtiayon nga sila mahimo gayud nga makaila. Gihatagan kami anak sa Dios, among ibalik sa Dios pinaagi sa pagsuporta namo sa bukasyon nga ilang mapili o gihatag sa Dios ngadto kanila. Surely, mga ginikanan, dinhi ang tinubdan sa tinuod nga kalipay sa inyong pamilya. Kay sure yun na siya nga dili kita nag-inusara. Ang Dios maoy nakaibalo sa lintunganay sa tanan. Busa sa Dios kita mga liya o mga liyupo alang sa matag pamilya, sa matag bukasyon nga itanom dinhi sa mga batanon o nga gitanom na dinhi sa mga hamtong aron unta kita mulipang mudako o mahimong usa katanom nga pwedeng sandigan, pwedeng kahugpan, pwedeng kasalagan sa atong katilingban alang sa paglambo sa gingharian sa Dios dinhi sa atong taliwala. Amen.